Crime and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mukuning sa kababae nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Ang at mga tatampo nagdasangan nga Ella. Recorded by X Thunder Gaming. Huwag kay igabahos. Huwag ka maghuna-huna sa mong kahago. Aron maka-eskwela ka lang. Unya karon nagpamabdos ka. Baga kag naong, Ella? Karon kay imo man ang tinuyuan. Hala, sige. Barugi na. Nagtuo kag makakuha kag suporta gikan na mo. Ma! Sorry, Ella, pero wa ko ikabuhian ang gimabdos nimo. Ibaw ka gid na pila pa edad nako ug nagswila ba ko. Unya ako, Marco. O sa'yo pagtuon mo na ako, kaya na ako nga ako ra? Salbahis ka! Pasensya na, Ella. Anak, masensya na ka ni Mama, ha? Wa pa gani ka mataw, pero grabe na kagubot ang atong kinabuhi. Sa gini ni Mama, nak. Ma, unsa ni? Di ba klaro? Imo na mga sinina. Ma, pa. Papasilo ako ninyo. Ayaw na ninyo buhatan ako. O ako mahibang kung asa ko paingon ko inyo ko palayason. Problema na nimo, Ella. Mas gipili man nini mong kinabuhia, di ba? Pes, barugi ang imong mga desisyon kaysa among tan-aw murag. Wa ka naman magkinahanglan namo. Ma, dili na tinuod. Layas na din eh. Og ayaw na gid pakita na mo bisag kalusa. Pa! Looy, asan ni mo day, oy? Tuwi kay ka, oy. So, ayan ako kangyo ang akong uyuan din sa kuan, ha? Kanang sa salon. Kung pwede ba nga anhilang ka din sa salon. Kay kung dako palang untang amo, no? Na, padayunon yun unta tika dito, oy. Pero pwede naman sa taong gamaya, god. O niya, daghan pa jud ka ay mis amo. Nakasabot ra ko, day. Wala biya sa nilang mga magpapanimos, ha? Wa may konsiderasyon. Mabdos baya ka. Pero sige lang. Suway lang ako hangyo ang ako uyuan nga bayot. Okay rin ako. Pero kinahanglan nga, tabang-tabang sa gaglimpyo din sa salon, ha? Sige, sir. Uy, kaso na ako. Oh, Pwede sad kung nagkuwang ka og tao. Pwede sad ko nimo i-hire, sir. Aron na po ko'y income. Og aron sad, makatigom ko para inigpanganak na ako. unya, kaya ka ni mo? Karon nga mabdos na ko, sir. Wa ko'y dili kayang buhaton. Bahalag lisod. Basta para sa kong anak, buhaton ako ang tanan. Tiyo, thank you kaayo ninyo, ha. Kung dili patungod sa inyong tabang nako, dili ko gid ni mahimo. Ay, naun sa kabayain. Mura ka na sa dakong pag-umangkon, oy. O mura na sa daw na mong anak-anak na si Mitch ka, imong anak. Dinigo na nagdako sa salon. Napamahal sa danamo nga murag amog yung pamilya. Oh, Giaway ko dito sa school, Uy, nga naman.
Sa may nag-away ni mo dito, ha? Napagkuhan ako dito niya, no? Naghilak na dito. Yaway na dito siya, mga classmates. Asa ko na wayang tinod na papa. Ila kong giaway. Anya giingnan ko bayot pa kuno ko papa. Pa, unsa? Giaway nila ang among princess? Ayaw na paghilak na, ha? Ogma, atoon na ni am-am sa inyong school ang nangaway nimo, ha? Asa man di akong tinuod nga papa. Mitch, nak. Ella, ganun dili naman lang nimo suwayan o paila-ila ang bata sa iyang tinuod nga amahan. Paraon sa mantiyo. Para masakit lang akong anak. Sa sugod pa lang, giambando na rin niya si Mitch. O kung interesado pa gid siya, unta, nangita na siya paagiron nga may laila iniya iyang anak. Pero wa. Wa sige himong lakang. Buti pa sabot, wa siya mo acknowledge nga na siya anak nako. Dili siya willing magpakaamahan. Ella? Recorded by X Thunder Gaming. Mama, waday ko'y papa. Mitch, nak. Wasad ko'y lolo og lola, ma. Ha? Gusto na tingali ron ang panahon nga balikon mo ang imong mga ginikanan. Wata kahibaw, basin, dugay na kanilang napasaylo. Iyo. Ella, happy ni mo. Why mga ginikanan nga dili makaagwanta silang mga anak. Suway lang. Ella, anak, salamat ka nagpakita ka na mo ni papa ni mo. Pasaylo ami nak. Pasaylo ami sa among pagsalikway nimo. Pasaylo asad ko ninyo, mapa. Dako kay kong sa ninyo. Mas nagkumigsa nga nahimo nimo nak. Nagpadami sa among gibati nga kahiubos. Ug wa na mo huna-huna ang imong kahimtang nga nagmabdos ka nga ikaw rag usa. Napasaylo na ko ninyo, ma. Pa? Una, dugay ka na namong gipasaylo. Oh, mauna ba ni ang among apo? Opa. Mitch, nak. Mao ni si lolo og lola nimo. Amen ko, lolo. Amen ko, lola. Pagkabuutan sa akong apo. Dali. Hag ni Lola, B. Dali, Kagwapa. dali. Gwapang bata. Balik ka dinhi sa ato, ha, nak? Dalagbalik ang imong mga butang dinhi. Ingon man ang mga butang sa akong apo. O anhin na mo po yung balik sa ato. Tinuod ka pa? Una, tugay ka na namong kipaabot nga mo balik. O karon nga ni ala ka, mamawi minimo. Ingon man sa among apo. At least, okay na mo sa imong parents diha. After 7 years, no, naka-reconcile na jud mo. Maolig giday. Gaan na gid kaayo kong pamati ron. Mura kong naibtan og tunok. Why? Ya karon, unsa may plano nimo nga nabalik naman ka sa inyo? Unsa, nak? Mularga kas gawas? O ma, kana kung okay rin ninyo nga ibilin ako si Mitch ninyo. Pero gano'ng kinahanglan pa man nga ato kas gawas manarbaho nga pwede man nga anhilang ka din sa ato. Pa, naibaw ka bitaw nga wa ko makahuman sa kong pagtuon. O bisan pag may eskwela ako balik, dili na sa ganahan kay pila na edad na ako. Unya, nag-eskwela na sad si Mitch.
Makakita man tuod kog trabaho din Pero lahi ra ang kita kung ato kas gawas man trabaho pa, ma. Aw, Nahala sige anak. Kung mao'y tanaw nimo nga, mao'y makaayo nimo, suportahan ka namo sa imong plano. Og ayaw ka balaka ni Mitch, kami rin bahala niya. Salamat, ma. Pa. naana di kay gi-applyan. Salamat din taon. Kay wa ko ni mo lisod-lisod ra Ginoo. Nakalarga ra gyud taon ko din hislaing nasod. Bisan mingaw. Pero buhaton ko ni tungod og alang sa akong anak. Bisan wa siya amahan. Pero dili na ko ipa-feel niya nga kuwang siya sa pagmahal. Makatigom lang kog sakto-sakto. Magdegosyo ko dito sa Pinas. Aron dili na kinahanglan nga magkalagyo mi sa akong anak na si Mitch. Kumusta man ka diha, nak? Okay ra ma. Kamo diha. Okay, Rasad. Hindi si Mitch, Gustong makigstorya ni mo. Ma, kanos naman ka mo uli? Mitch, nak. Next year pa makauli sa mama. 2 years man akong kontrata din Uli na lang, ma. Sige lang, nak, ha? Magtigo mo sig maayo si mama din aron inig-uli ni mama. Dili na ta magkabuwag. Anak na lang si mama. Uli na lang dayon, ma. Mitch, nak. Ay, agwanta lang sa kita karon, Mitch, nak. Puhon, sa dili madugay. Magkita raw niya tagbalik. Uy, kadagan ba tig missed calls ni mama sa akong messenger, uy? Nga naman ka, ha? Tawagan ako, be. Ella, anak. Ma, nga no? Anak. Andama imo ka ugaligod. Si Mitch. Wa na. Unsa, ma? Unsi wa na? Naligsan si Mitch, anak. Gilipat manggod mi niya din sa bahay kay iya mi kipatuo nga natuog ra sa taas. Unya wa mi kabantay nga ni gawas day siya. Ug mao to nahibuog na lang mi kung anong nagagubot na sa gawas. Si Mitch di ay kinaligsan sa banan. Kinuha ko, ma. Dili na tinuod, ma. Dili na tinuod. Mitch, anak. Anong nahitabo man anak. Ella, Marco? Ikaw? niya ako tungod kay nakabalita kong wa na nga tong anak. Ella, sorry sa... Karon ka na naman pakita nga wa na siya. Pero sa buhi pa siya, wa ka makauna-una sa pagpakita niya. Ella, pasaylo ako. Ibaw ba ka? Nangandoy mong anak ka may laila ka niya, pero wa ko buhata tungod kay gusto ko. Ikaw mismo makauna-una niya. Dili ko gusto masakitan siya sa wa ni mo pagdawat niya. Nagmahay na ko, Ella. Pasawahin ni mo pagbasol. Wa na ang imong anak. Pahawa na din Kay bisag kanus dili tagyod ka mapasaylo. Bitch, anak. Anak ko.
Sakit kaayo daw aton, hangtod karon nga wa ni si Mitch. Kanimo nak, I hope you're safe in God's hands now. Rest easy, nak. Pohon, magkita raon yata. Ug unta, i-guide mo si mama sa tanan akong pagkabuhaton. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kadto mga ikalang kaagi ni Ella nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipagayo awit nga nagulahan. You'll be in my heart. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, hantumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin.